Unsay ganahan nimo, boss? Tilaan o supsupon? Pwede buot, boss. Lamig supsupon totoy, boss. Unsay mapil sa unang sulod ni boss? Para na ko kay lamig. What's up guys, narita karon diri sa Balamba no kay atong buhaton ang usa ka video or mag-interview ta sa mga tao diri kung unsa ilang ikasulti sa ato ang mga pangutana. 3 2 1. Ang among pangutana kay papilion dako or gamay? Dako. Dako kana mo ni ganan. Dako ana mga Dapat eh. dako jud dapat mis ngano man we. Buwan para sa grado, dapat dako jud ang grado. Dapat dako jud ang grado kamo mga estudyante na dapat dako gyud yung grado. Oh, Dako pangandi. Oh, mao na nindot oh. Sa gilayon mis wala rin. Ngano di ka gamay? Ay, patay di ta ka graduate og gamay. Di ka graduate og gamay ang grado. Oh, Sakto mo na nindot. Dako jud ganahan mo mis. dako jud eh. Dako. Dako jud. Dako. Bisa ko sa kamutang dapat dako. Dapat dako. Di gyud nang gamay. Ay, di jud ko nang gamay. Ganahan ako. Sir, unsay ganahan nimo, sir? Bugdo o lupyak, sir? Siyempre, bugdo. Ay, nganong bugdo man, sir? Nit mo ng bugdo. Kay Kanang nit si Kapon. Ang akong pangutan na kay papilion. Tilaan or supsupon? Sus, kanana ang duha Pilmiro ra gina. Pilmiro ana may pertiliso ra gid bagon pero ginigumana na ana gid kana madana gina duha. Asa may kitubag ni mana sir? Ang may gina duha kay kana mo count ginason. May maginang tilaan ang kuan. Tilaan jud. Malari ta mata si supsupon gina to. Ang duhay mo ganahan. Ang duha. Pure na kalami ko. Oh, pure na. Supsupon niya tilaan. Oh. Nganong atong supsupon nga nganong atong na to ang timpla na dila, timpla. Oh, timpla dila. Usa ang supsup nimo sir? Pinagtok. Saan mo pagtila? Pinagtok. Wala nindot sir. So wala kay lain tubag ka na sir? Wana kana na lang kay ma. Og kamay papilion, dako or gamay? Ikaw miss. Sorry yan eh. Ikaw miss, dako or gamay? Sada. Fail. unsay ganahan nyo? Supsupon o tilaan? One. Gusto mo boy? Tapos, ganahan ko siguro ba sir? Supsupon na lang? Anong supsupon? Kay murag, ano yung feel yun yung gata ba? Bilis. Unsa ka gata? Unsa ka gata? Para matilaw yun yung malinamnam kayo ba? Malinamnam? Unsa ikaw? Unsa yung mga supsupon o tilaan? Supsupon. Unsa mo sa yung mga ikasulti sa anong gipili mo ni mga supsupon? Wala na, no? Ay, pilan mo katuig managoyog? 2 years and 6 months. Oy, sana all. Tig sana all lang tani doy. Basta may inyong secret day anong nagdugay mo? Loyal ko din. Sali ko sa kunya. Mo ni nindot yun. Ang pinaka-the best thing nga sa relasyon gyud loyalty, di ba? Nya trust. Ako pangutana nimo, sir. Ipasulod or ipagawas? Pagawas. Ipagawas lang ano, ipagawas man gyud. Bawal mo man. Bawal pa. So ipasuday na masuko. Bawal. Bawal lang. Bawal lang yun. Bawal. Bawal lang yun. Di gyud ipasok pwede basod. Ipagawas gyud mo imong gibati nya no. Ano gyud no? Ipagawas mo ipagawas ako yung gibati. So, mana mo sir? Ikaw ma'am, akong ipangutanan ma'am, ready na ka? Yeah, boy. Ready na gyud. Ready na. Kana mo ni ganahan ako. So karon akong pangutanan nimo ma'am. Dako or gamay? Unsa ganahan mo, dako or gamay? Dako. Dako. Nganong dako man ma'am? Ting. Nga, like what? Ikaw ni bala unsa imong itubagan na? Dako.
Dagong gugma din. Unsay ganahan nimo, boss? Tilaan o supsupon? Pwede both, boss. Ikaw? Alamig yung tilaan, labi ng kuhaan ka ng ice cream. Supsupon, boss. Lamig yung supsupon, bagungon, boss. Ha? Bagungon ba? Kanang kinason. Ano ba? O gina yung pinaka-labis. Lamig kayo. Ha? Pero yan, wala na ilain. Lamig yung supsupon totoy, boss. So, asa ka nagbuyo, miss? Sa inyo hapon. Kanay, murag duha na kinasawa na ko ni ron. Bersama. Kaniyang nag-eskwela pa ka or wala na? Nag-eskwela pa, sa college na? Dili, graduating high school. Graduating high school, so K-12 ako nga sa K-12. So, karon dito kus bangutan na. Unsay gusto nimo, miss? Okay kay papilion, ipasulod, ipagawas. Ano din nagawa na to? Ipagawas nga na, ipagawas man, miss. Kaya wala. Kaya wala lang. Ano din ipasulod? Ambot. Ano sa din na ipasulod eh? Ano ipagawas man gyud? Ambot. O pwede mo sulod, ipagawas ang gibati. So, Magaling kang kupal ka. Ano sila, ano? Mo ipagawas ang gibati, dili ipasulod ang gibata kay ano kay basta niya magkuhan sa. Ipagawas ang gibati para magkahibawan na isa. Oh. So nakasuway nagagipagawas imong gibati, miss. Wala masyad. Wa pasad kanang nahubog ka, wa ka suway gipagawas imong gibati diya. Wala. So, wa jud ka kasuway ginominom dai. Nakasuway. Suway ginominom pero wala ka kasuway kanang gipagawas imong gibati. Oh. Oh, thank you. Mara to. Thank you. Apir Miss B. Oh, nga pala. Eh, gani, mao ni ako pangutana. Unsay mapil sa unang sulod ninyo? Sa. Depende unsay. Para na ako kay Indut. Kay. Anong Kay anxiety, wala pa makaka-try. So, curious pa ka. Ikaw, Para na ako kay. Lami. Ako ay isang model. Kanang. Minded raman sa di. oh, saan kamot, miss? Ay, sa gamot. Saan kamot? Tiyan mo kay. Kasi ang feeling eh, lami, di ka makasabot ba? Yomitsu kudasai. Ano siya about ang TL, miss? Manguan! Asa man, tutulin? Bugahi! Palaban. Ya. Mara to? Ora dito. Ora dito. Okay, sige. Siguro, umiral siguro yung kadimonyo ng aking kamay. Gumalaw.